Kay naghapon naman lang uguan mga kasay. So magnuhon ako nga magkuan ko og manok. So nagplano ko mapalit ko tunga sa kilo, pero ako ikuan kong tuwahon ba na ako sigangon. So ang sinigang gyud mga kasay, favorite gyud na nako samot na og karne sa baboy ba. Pero kung tungod kay buslutag busa karon ang unahon nato kanila man sa manok. So first time pa na ako makatilaw og sinigang sa nga manok, karne sa manok. So nagkuha ko mga tanon, ko lang nagikuha tangkong og taw. Napoy usa ka buok okra ang among ahong gisagol ni. So dito lang ko nagkuha sa mama og tangkong kay na may tanom si mama pagkaman og okra. Wala na ko nakaharvest ang okra diri kay tungod nagigihurot na sa kanding. So nagtanom na sa ko diri na lang sa sulod sa amo nga aron dili gani mausik ba. So syempre giuna ni naho ning mga kuan kaning tangkong. Pagkahuman akong ginaan na dahon human kanilang kamatis ako day ni gikan sa garden. So thank you Lord nga nakakuha na ko, naka-harvest na ko bisan pag ginagmay. Syempre mas lami man gyud ning sinigang na kamatis ug na ay sibuyas. So malang na mga binisay nga style guna nga mga panakot dili pareha sa Manila nga kinahanglan pa nimo buntahan og labanos ug nakay labanos, pero nga rin nanan ang good. Pagkahuman kaning tangpod mao puning nahong na harvest dito sa atbang sa akong garden. Pagkahuman ako lang gikuha ning duha kay ang dapat may duha or tulo man siguro to dili pa kaayo sakto gani sa kagawangon. So money mas lamig gyud kay baw mo ang pinaka the best na ug pinaka favorite na ko sa sinigang kundi kaning mga gulay nga matimplahan na gani. So mo lang ni ang manok ko kahit pa kaayo ni siya oy mas kuan pa good. Kanay igtad nimo kay na pa siya kuan gani na kay siya kuan sa ice. Sobra siya ka frozen ba. Pagkahuman kaning kutsiluhan ng law sa batong istorya oy. Kaning kutsilyuha. Sukad nga milarga nga akong bana wala na gyud siya na kuan at baid gani. So di mo ko katigong baid, uwa po ko bayaran. So ana lang. Muna nag yung kuan ni ba kay syempre ang giuna gyud ang mahumok mas nindot man gyud mas makahumok ang mga tangkay sa tangkong. So giuli na ko ang mga dahon na ni mga kaasay. So labi na kayo ni kay tugno kayong panahon. Thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kaasay, for today's video kay naman mi daghan bahaw. So ako lang sa ni isang gamong bahaw ron. Grabe no, gabi ipagod no sige go 100 karon noon gahapon. So wala pa may gawas lagi kay maghugutan dili alam ang tasasod. So magsiningag lang mi ani kay daghan man mig bahaw. Mao lang yung bahaw is life man ta. So nagpapalit ko itlog sa mga bata duha ka buok kay ako lang prito nang usa pagka nang usa ako pud ibutang lagi dito sa sinangag. Human ang sinangag gud no kay pwede ra man gud butan mag itlog kanang 2 in 1 naman na siya luto na siya sudan. So lami kaayo gyud ba nga mag na nila mga sata kay syempre gabi wala na mo na kaon kaayo ang among kanon kay dapoy bahaw lagi. So nani lang ko mag sangag nagyoy ahos kay kung naya ahos sumutumot man gud ni ang sinangag. Pagkahumanday ani ahong gikuan nga giuna na og itlog prito ang itlog di ay pagkahuman ang sunod kanina pong kanon. So lami na gyud ni siya kayo ba daghan-daghan gyud ni siya manang nasayangan sad ko kung ako lang initon para sa among paniud to mo nagisangag na lang naho. So grabe ang panahon gyud ba wala gyud kuan kay ingon sila nalagi kunoy bagyo so butangan nato gamang asin pagkontemplahan pud nato. So fights na unya tagtao daho pud ni butang itlog. So naana lang mas lamig gani unta ni siya no kung napagani kinang hotdog kay damurag kuan na. So nakaluto na ko. So nindot kayo ang sinangag basta na ahos kay humot pagkahuman ang mga bata nagkuha na sila kaning salin mo na lang ni aho kanon kay nangaon pud sila. So mga unta nyo mga kasay mga siguro mga alas 8 naman siguro ning orasa wala lang ko nakatanaw ba pagkahuman day ani lami kayo init-init pa pagkahuman di nagdali na sad ko lagi kay kani pong kape damo mag nahimo ng asimod sa ito bugnaw naman gyud kayo. Thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye. Kay tungod nagpabadlong man siya mga kaasay mo na ni akong gidesisyonan kay ambot na lamang gayod
tiam mo na nangitlog siya ko sa kaadlaw. Ay kada kaadlaw sa gahapon ka itlog. Ay katong kaadlaw mo gahapon hantud ni abot na magkanap ko kaadlaw kasi ko gihap abi na ko. Managhan na yang itlog, managhan ba yang piso. Wala gyud ay. So napungot naman gyud ko niya. So mo na. Desisyon na gyud din ako kay damurag ambot na lamang. Pero kani nga video ha, dili gyud ni karon mga kaasay kay gigutom lang ko so nanan-aw og video kung sa lami-lami gani i-edit nga or i-post no. Na naglaway na lamang ko kung nagtanaw ani bitaw kay tungod lagi. Walay sudan, sige lang magulan-ulan. Di ko nga tog ubos kay na ay mga bata. Pagkahuman, lain man gud ang panahon mga kaasay. So ako lang siya adobuhon mga kaasay. So syempre ana may magadubo no sagol na tanan pilimpyo na ha pati ang tiilan na ako gyud siya itang-tangan og panit. Ayo gyud ang panit ning kuha na bitaw manok ka bitaw kay na sa sobrang no kapungot mo na ni yang bidang tanron. So kamo mga manok diha magtinarong magtinaron gid mo og pangitlog kay na utakay bagon sa una sa inyong mga amo no. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kaasay, for today's video nagplano mi nga mga hime. Inani lang pay sa gunson man nagsigig uwan wala nahurot na ang kikahoy sa mga bata gani. So inani lang mga kaasay ang mga hoy lang migpalwa. So lahi po ng kahoy kan ni palwa lang gyud ni kuan sa lubi. Sa puno ng nyog ba mo lang ni amo siyang ikahoy. So daghan-daghan mi lima mi si auntie si Lovely san ano si mama. Mama nagkuan mi diri kay na may daghan nga hulog pero ang uban buhi pa gani. Dili pa siya pwede sugnod ba. So ang among kuan ani syempre kanang mga lay lang kanang ready sugnod na gyud ba. O mo ni kay nakakita nako. Walay agud siya kaayo kay siguro nangahog ni siya katong sige hangin gani ba. Nga duha man siya kaadlaw kada hapon gyud na siya naagoy kusog nga hangin. So damara man ko musayo nag I want it that way. Na inana lang na gibutang lang na wala gyud na ingon nga nagkuan ang jacket. Syempre ang nakaibaw lang gyud ang mga taga kahoy o taga bukid kay syempre na ato man ibutang sa atong uno para dili pud masakitan ang atong ug malukdo na ta sa atong gipangahoy. So inani lang ni no. Medyo di kayo ko kuan jud ani mo kunog sundang. Ito po nang sundang damara po ging surrender lang po just iyang kinabuhi. Bitaw. So pagkaman ani kinang ang silang mama to sa kalsada si auntie na daplin sa suba. Pagkaman nami diri kay tulo mi diri ang nakapesto lahi lang mig pesto ay na naisuba diha amo siya. O kani padung ni dito sa kuan. Naglisod man jud ko aning akong takin-takin nga sundang oy kay hiot ilisod ko ginawa mo na gitaron din na ako kay anong igo kay siya matakdo ba kaya gawin na ako nasiksin ako nasiksik naman di. So, sige kaon pagbahaw day pagkahuman makaasay naglingkod na mi kapo yun yung mga hudi lalim nakaingon bitaw ko nung kani mga farmers yun dili lang trabaho kani gani nga pagpangahoy ra damura gilisdan yun ko ba mga kungag lang bitbit man ang pagbitbit pa yun ana di pa ko kayo katigo sa matang daghan og wa jud nabangan ba lisod uy sakit sa kamot sakit sa abaga so kani gipamutol na namo mga kaasay kay manguli nami inani lang gipamutol daan pagkan banganon pagkaman ang ako pa yung binanganan diha kay di pagyud huot ba kanang luwa gani so naglisod jud ko ana wala pa ko kaabot bitaw sa baya mo ang ahong kahoy wa na nangaho na bungkag na diri sa isag kadirul sa amo may nalas mama giutro niya og bangan no pagkaman ani dili man nitupong ni ahong kahoy oy kay ako lang magitagasan kay para kung gusto na ko ibutang pwede na mabutang di ko maglisod naman ni mga kaasay na nilang kinabuhi sa bukid no so si mama po do mama gyud kay tupong kayo yang kahoy mo na gitawag nga palwa. So mo ni among isugnod kay lagi sige uwan-uwan. Siguro mga pila na jud ka si man sige uwan tagsa na lang jud ang minute. So karon kay minute man dali jud mig pangahoy. Kay tingklasin naman gud na kuan ko ba basin tingklasin na tos wala mi kahoy. Lisod ba kaayo magkuan. So inana nihong binanganan pero daytoy kog. Nabungkag gud oroy na. Pakaluma naman ko bangan kay di ko katigo. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Hi mga kaasay, for today's video kinahanglan na ni nako i-post kay na mang delete na gid ko kay kadaghanan na napuno naman gid uy numero pag di naman jud siya kaayuhan po nga kadaghanan na gid mo na usahay lagi kaning cellphone na mohang rag kalit pa pero dili siya hangan damrag sili kun di mohang ba amot ako bagon sa spelling ana so di lang tumig kitog spelling kay damrag lisod ang hang og usa pa man sa mao ni no nagluto dai mi og dubong manok no so ato man siguro ning July 19 so dili ni siya karon gyud nga
videos ba. Kay kinahanglan na yun nga kuan kinag-check ko gali di daghan na kaayo siya video. So ako na lang pod hinahinayan na naman ni delete ba. May na lang ni remembers ba or memory ba. May na natin makita na to. Manay among pansin nga apay pastorya. Naman niluto na day siya. Sakto na po ng iyang timpla. So thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye.